Nagpaygayon ng peaceful rally ang mga supporter ni kanhi Pangulo Rodrigo Duterte agig paghinumdom sa unang tuig nga pagdakop ug pagdala niini sa the International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Ani ang report. Dungan nga gipasiga ang suga sa cellphone niini mga supporter ni kanhi Pangulo Rodrigo Duterte atol sa peaceful rally nga gipaygayon sa Oval Gym, General Santos City adlong Miyerkules. Kini agig paghinumdom sa unang tuig nga pagdakop ug pagdala niini sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Ang pagpasiga sa mong suga, simbolo matud pa sa paglaom nga luwas nga makabalik si FPRRD sa nasod ug mabasura ang kasong ginaatubang niini nga crimes against humanity sa ICC. Duna sab daw simbolo ang pagsulob og itom nga sanina. It's a simultaneous call sa simbol na pagkamatay ng demokrasya para sa ating Pilipino dahil kapwa Pilipino natin si Tatay Digong, which is hindi siya nabigyan ng due process dito sa Pilipinas. Atol sa aktibidad, pipila ka supporters ang nagpadayag sa ilang gibati sa di kuno makatarungan nga pagdakop kaniya. Busa angay na kining ibalik sa nasod. Sumala pa nga dili lig-on ang mga ebidensya nga giakusa ngadto sa kanhi presidente kalabot extrajudicial killings. Dili man yang ako sa pagpabor kay Presidente Duterte, pero bilang isa ka abogado, kung ikaw imong pamation ang ilang diskusyon sa ilang presentasyon dito sa ICC sa The Hague, nga kung may sapat ba nga ebidensya ang prosekusyon. Sa among basa, wala. Dili hingpit, dili kompleto, dili kusog. Ikaduha, walay tarong nga presentasyon sa ebidensya kundi klaro kaayo nga pinalit, binuhat o mugna-mugna lang. Nagpaygayon sab og panagtapok ang mga taga-suporta sa kanhi Pangulo sa Gaston Park sa Cagayan de Oro City. Ang panagtapok nagsugod pasado alas 5 sa hapon nga gisugdan sa usa ka santos nga misa. Performances gikan sa mga local artist ug mga testimonya ug mensahe sa mga lokal nga lider ug mga taga-suporta sa kaning Pangulo. Ang nagunang mensahe sa ilang panagtapok ang pagpanawagan nga makauli na sa nasod si FPRRD ug ang panawagan nga masilutan ang mga nalambigit sa giingong korupsyon sa gobyerno. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.